The Cuyonon language. Cuyonon. Numbers. Isara, tarwa, tatlo, apat, lima, anem, pito, walo, siyam, sampulo. Greetings and phrases. Mayad nga adlaw, mayad nga temprano, mayad nga ugtong adlaw, mayad nga hapon, mayad nga siram, mayad nga gabi, mayad nga kasasanagan. Kumusta? Mayada kaloy sa Diyos. Anong barita? Adios. Di ka koron. Amblig. The monkey and the turtle. Ang amo igang bakuko. Sarang adlaw, si amo mi si bakuko akakitay puno ang saging nga galutaw pa uyon sa salagyang suba. Mayad para ang pagkabatangi ang puno, mi mababalik birding dahon igmigamot pa. Nagabot bidyo ang puno tenged sa bagyo. Ing darandang darawa ang puno sa takas. Tengan tajama kon si bakuko. Igitanam tangat ang mga parti. Igmamanmanda nga tabo. Ing putulanda sa katangan ng puno, ang amo tenged sanang kabaskeg. Ing balnang tas nga parti, ayan ang kalam da tumaman ang madasigag kulay tenged nga midyandan nga laging daon. Ang bakuko na, tenged sa tanamaruya, ang babang parti nga marimoy silangan igmidyan panggamot-gamot ang anang naresibi. Paglabasi ang mga adlaw, agkita sandauman. Mayad nga adlaw amo, makoni ang bakuko. Kumusta rin ang imong puno ang saging? Uwi dato sa batiang amo, mabuhay din dato nga patay. Ay ang imong puno bakuko, naiwan din. Durong kayad ang akang saging, midaon doon igbunga. Malamang, hindi ako kapupuan ng bunga ako hindi kausgadag saka. Arabali makoni ang maidyang amo. Ako ron lamang ang magasaka, ig magapupuan lang alang kanimo. Buat tara pati gayon amo, mapinasalamat ng sabati ang bakuko. Agpanaw sandarang darawa papakon sa balay bakuko. Pagkakitay ang amo sa madudulaw nga bunga nga agabiritay sa pagtatangani ang mga birding dahon, agsakata ng alagi. Sa ubong tanag pamupo, ig agusang-usangi dali-dali. Tawi akura pangarabay ang bakuko pagkakita na nga araming tataw nga bunga ang amo. Hindi ako, maski kuliti ang saging nga dyan hindi takaitawan, makoni ang amo. Anang mga pisngi aga burukul tenged sa anang kakang saging. Agisipian ang balas ang bakuko. Agpakunta na sa suba. Agpamutay tanay kumang nga mi matataram nga alikuba. Ing betang nasa palibot yang puno ang saging igagtagutan na sa dawdang nyug. Paglusong yang amo na igadantana tenged sa mga kumang nga matataram. Ngayong betang bakuko. Durong kasilagi amo. Pagkatapos siyang mabuhay nga pagsaragyapon, nakita na rin ang bakuko. Ikaw nga bakuko kaw, digi kaw gali, makuna. Manigbayad kaw sa imong kasalanan, papatayan takaw. Apang ako malaban. Animan, papapilian takaw kung marasano ang kamatayang imong nalilyagan. Babayo-bayon takaw kabay sa lusong, o pipilakan taka sa suba. Ano no imong nalilyagan? Sa lusong dun lamang, sa lusong, sabat, ibakuko. Nanadlakan ako saban malamas ako sa suba. Aba, datugali, kadlaw yang bakuko. Manda, nanadlakan kaw malamas. Daddi, lelemasan takaw. Ingguyo di amo si bakuko papakon sa suba. Ing patiyeb-tiyeb na si bakuko iging pilak. Durong ka ang bangiyang amo ay naduraren ang anang kasuway. Apang, harapay bubuhay, gulping agluwa si bakuko nga agasibisib sa suba. Mas madasigan ang kalyak sa suba kaysa sa takas. Aruya mo. Ara mo na laming ang suba mamanang akang balay. May nambangang agisibisib si bakuko sa suba maintra sa garampula si amo sa karep. Aguliran lamang si amo tenged sa karatan ng leba. Adal, mi balas ang tanan mong impapamuhat. Mayad nga balas sa binuwatang mayad. Igbales nga maraet sa binuwatang maraet.